One TV Patrol. Sa detalye, ikaduha sa pinakabalaang kasaulugan sa relihiyong Islam gisaulog. Eid Mubarak sa atong mga kaigsuonang Muslim nga misaulog sa ikaduhang pinakabalaang kasaulugan sa Islamic holidays sa tibuok kalibutan. Ang Eid al-Adha nagpasabot nga pista sa pagsakripisyo. Kini paghandom og pahinungod sa pagsakripisyo ni Ibrahim o Abraham nga giilang propeta sa mga Muslim. Dili hitupngan ang gihimong sakripisyo ni Abraham sa pagsunod sa sugo sa Ginoo pinaagi sa paghalad sa iyang anak. Ang mga kaigsuonang Muslim nga adunahan mohimo og ritual pinaagi sa karnero, kanding o baka nga gitawag og korbani o sakripisyo. Ang mga karne niini bahinon sa tulo ka bahin nga patas, una sa pamilya, kaparentihan o kahigalaan. Sama sa gihimo sa mga kaigsuonang Muslim sa Uzamis, mitambong sa gitawag nga special morning prayer sa moske o mapiling lugar uban sa pagsuod sa pinakanindot nga saput, pagbisita sa pamilya, pagbineluay sa mga gasa o pagpakita sa pinakatamis nga pagtratar sa matag usa diin tipik og bahin sa tulumanon sa selebrasyon. One TV Patrol. One TV Patrol.